Hello, good morning. So today is January 16 na and we are ready to go. Mga ito nagmagpet. Hello. Yan, busy na si Saisay. Busy na si Saira. Then before manulakaw, kung i-share sa inyo, ito ang verse for today. Makita sa Proverbs 22:6 na nag-iingon, train up a child in the way he should go, and when he will grow old, he will not depart from it. Our children are a gift from God, on loan from heaven above, to train and nourish in the Lord and guide them with His love. So let's save a child and let's save life. So kita-kita tayo mamaya. Thank you. Okay, asa na kayo dapit? Asa na kayo dapit? Tuler na may tuler ang mga bikers. Oh, yan. Oh. Sila mga bikers. Ay, ganda ang bukid. Oh, oh, kaganda sa bukid. Ito, hey. Ayan, oh, wow. Mount Apo. Ang layo pa din. Ha? Ayan. Adili pa din. Anak ko din is Mount Apo ka na. Oh. Mount Lola. Mount Lola. Ayan. Oh. Kuan pa din eh. Hi! Hi guys! Hi! Oh. Way tarong tulog ni sila. Hindi tayo mag-train. Kaya gipapalong na kong aircon. Ha, first lady. Tanaw po din first lady. So. Padulong na may Digos. Padulong na Digos. Santa Cruz. Santa Cruz pa din. Dalan pa sa Santa Cruz. Ako kayo mo kita rin. Ngita mig bakiri, bakal mi pan. Gutom na. Vlogger. Ngita wala pa bakiri. Gutom na si Joy Joy. Si Saira. Gutom na. Sabi na kung makadulaw sa tubo ka manok. Kahandri sa Digos. Guwapa nga tindera. Yan. Na anak pagaluto. Anak magluto ang bingkaw to rao na sa sila display. Tago nila gitago. Ay balot kayo na. Yan, ayan. Kani pangatay na pang be? Nalimta na isa na. Nalimta yung Ano yung natin luto sa bingka. nagsulod sa isa kabalot. Kasi po excited. Wala ng rotunda. Muna iti mailhan mosulod na sa Municipality of Macbeth. Mabuhay. Siya. The road going to Macbeth. Alexander C. Tagum. Ay, sa Tagum. Okay, this time guys, padulong namin sa akong yutang na tauhan, ang Alibayon. Wow. Daghan kayong mga experience. Ikan pagka bata hangtod na 17 years old. Wow. Habang panahon. Pagdating ng panahon. Ingani ang dalan diri sa Alibayon. Kana hindi ko nakilala. Muna among simbahan Alibayon Southern Baptist Church. Yan. Tapos muna ang akong alma mater. Alibayon Elementary School. Yan. Alibayon si Alma man. Alma mater. Si Alma may nagmata. Ay, wala na nagkuhan sa bulan. Ay, walay bulad. Ang ita may bulad, guys. Tanaw, nabo. Nama bulad. Ay, kita sa mig bulad, guys. And peeps. Our house.
mama na darating kami. You know what? Diri na gid kami sa amon nga balay diri sa Libayon. Kay birthday sa among pinalangga nga mother. 82 years old na siya. Ayo. Gahulat ni kung sino magwa. Ang unang nagawas, ang amon nga gwapa nga eldest. Hello, Day. Hindi alam ni mother na mauli kami di kalimot ko ba mailunggo gali ko karon kay hari ko sa magpit na ginaulat namon ang amon mama der na amon na ang amon nga mama der nga mag-celebrate sa iya nga ika 82 years old na ang among mother dear. Ma, happy birthday ma. Yay! Love you mother. How are you? Happy. Yeah, kiss. Happy birthday. Oh, nag-ibi si mama. Hindi, si mama. Ibi na siya. This is the original. Berlin, come here. Okay. Di lang manunood ma. Di lang pagtutulak kami hindi ka. Sabang ikon ko kay nanay punit kay nining ba. Naku, nagulapan mo ako nga surprise. Hindi, ang tinikal, magtuyan. Magtuyan. Why kasi yung plastics mama? Grabe yun. Kita kasi kita ko nagtikuyan ng ato. Kung kumain ng kwasa ako, nagtikuyan tama. Mabalik tayo. Wow. Tama ito tayo. Hindi, ito na magpakala. Oh no. Kamu mana celebrant? Ilak na pa si mother. Ilak na naman. Ibi naman si mama. Tears of joy. Tears of joy. Muna yung kambal, oh. Muna yung kambal ni mama. Wala si Ibong manggod. Manggod si Ibong. Dan primera, segunda, tercera. Yan. Muna photocopy ni mama. Paano ang edad maputukapi mo na ko man? I-copy po nimo. Dahil? Alam niya sa kwan, oy, kanang sa mani, babae gikan pero sa ipan gruba. Batay. Pastor, grabe ka dalok na. Grabe, oh, grabe na yung Grabe ka, sarap na sarap kay isa. Oh, naabot sa udelo, grabe ang manok ba? Nami, Del? Nami, Del? Nami? Do murag Daw murag? Mama. Oh, mama. Yan. Namit. Namit ma. Kilot, abi na ko nakulaghan. Mi man no? Kilot dai pang man ang luto. Wala pa ka kaon bye-bye ma. Ba. Abi ko pa kilot ng buga. Abi ko pa kilot ng buga. Nang pilang kilo ko. 100. 300 sa uban yung pang sa kwa. Oh, tanawa among driver o murag ula lang. Grabe. Diretso punta mi Cotabato City. Wala na yung kapoy yung nakaon sa babae. Sugot pa ning driver mo diretso mi Cotabato City. Sigurado kay ka sa tapan mo gwapa. Oh, inspired. Uy, Chiri and Evelyn. Nanong dula gikapoy si Pastor. Drive. Guwapa kayo tapat. Oh, yon. Nya di na siya magpatawag og nanay. Honey na, honey. Oh, honey. Honey na yung ipatawag mga inday. Oh, di na daw siya magpananay. Una akong anak, nanayapon ko. Ito, nanay ko itong galmay, akong bata. Nanonood no? Nanood na dahil siya.
2070 na. Ay, tama, yun. Natapatay rin to. Oh, dagin sa kod kitsi. Nga nung gipatay man nimo ma? Tama. Mga nung gipatay man nimo to? All green taging. Yan siya. Ah, Alam ala, ko siya sa ala, iyahang. all green ta? Oh. Blue lagi diri. Blue lagi diri sa kusel. Sige na, wala na kita eh. Color Dala blue. Hello, no blue. Blue ta na. Ay, dark na. Ay, wa. Ibon. Darna. Sigula. Puning kayo ba ninyo oy? Uy, may gising mong ilok say. Yan ni bisi ka. Bisi ko dire? Bisi ako. Bila ta labren ta sa ibe. Ayun, wala ko shave. Okay. Ako mo na. Apa? Hello! Hi guys! Oy, Mga peps! Ay, mag-ilong ko, galing ko. Ay, mag-ulang ko pa rin nyo dali sa akon, pagkailongga dali sa magpit. Ang yuta nga natauhan ko bala. Dire ako dili nagdako. ka natauhan, kundi na baihan. Dire ko nagpabadlong sa unang nga lugar. Nakat kami sa mga mangga, nangahulog sa mga bayabasan. Sakit trabaho. Sakay sa Carabao kag sa Karusa. Kagkaron guys, nagpa-renew ko sa akong pagkailongga diri sa Kidapaw at magpet. Barangay sang Alibayon. So happy gid ko kay nakabisita ko sa akon nga nanay. Ang mama gali, mama dear. Natunong bagid sa iya nga 82nd birthday. Diba? Okay. Sa tunod na po ngay gayon, nga damo pagita nga paga-istoryahan guys. Okay? Surprise again! Tanawa ma kung tinuod! Yay! Naramong! Si Mama! Si Mama surprise again! Hello. Hello si Mama! Surprise again! This is your Birthday! 82nd birthday! Gupahan ni Mama! Oy! Guwapo! Ha? I can't believe this! I can't believe this! Dito ma sa table mo, dito ma picture! Yes! Wow! Grabe Mama ay! Hey! Abo, grabe. Aboged! Surprise! Na-surprise yun si Mama! Surprise yun siya! Grabe! Happy! Say 82nd birthday! Kada kamaan na mo dyan. Ay, ala ka! Oy, oh! That's our mother. Yay! Oh, handa. Kasi kamuyo ko na. Basta dala ko si Son. One. Blue. Yay! Ana ma, inay lang ma. Ano kayo sa 3. La. Sige ma, bira pa ma. Sige ma. Sige. La. Alasan ma. Oh, yay! Wow! Hala! Wow! Sige pa. Sige. Ana, sige ma, bira pa ma. Hudda. Abo! Ha? Wow, ganda ko na, hala, nag-50 na, hala, hala, 100 na, hala ma, wow, hala, nag-100 na, hala,
ma. Ako'y. Guess what? Storage staples. Hala. Storage staples, man! Sige. Ano na storage staples? Hala. Bunluta! Bantay. Ops! Wow! Kape! Ah, wow! Kape! Oh, irit tubig na lang ko lang. Amo da ka una nga maguli ka din. Tama ka mo. Butang sa buti para di tawagon lang ko. Ano ba na dalata ka sa tinapay? Nakita namin dito na ang kape sa tinapay. Oh, okay, tams. Kinsay naman na? Kinsay nakapamanag pala kape? Oh, no! Balik na lang mi, hadlok mi sa baha. Kay sigig dag spillway. Yan na, Unsa ba sir? spillway. Spillway. Ako di ay ang tubig kay malapas man yun. So nice jud, so beautiful. So close. Wow, tingnan niyo, wow, ganda. Oh, kanami gid na. Kanami gid oh. Oh, ilang paligo ko. Ah. Oh, Nagsik mo man. Ba nami kaayo. Ngayon kapatid ba? Matabok lang ni daan. Kaya basig magbaha ron. O, dito na may daan. Ready na may dito sa taas. Okay, good morning. We're about to depart and getting ready sa mga batang kay basig na ay mabilin ang mga charger, ang mga cellphone, ang mga bayi-bayi nga sobra, dalaon daw. Kay ihapit sa Turil. Kay para makakaon si Dindin. Oo. Dito na may maigma sa dalan. Wala mang agot oh. Oh. Nagwanted. Si among sakyanan pauli. And salamat sa ila ni Dundun. Maigani kay naalang diri ilang balay pud sa duol ni Mama. Big help kayo sa need ni Mama. Salamat kay Mama Shirley. Wa pa kay mga bulak po ni Mama Shirley oh. Na among kuan eldest na mo may nagaatiman sa among mama si Shirley mo na ilang kuan mo na ilang palibot mo na among driver nga wala gina siya ginakapoy ng driver namo ba o gabi. Hello guys. Oh, nag-ready na may karon kay mapuli doon kami sa Davao. Busy tanan og alsa sa mga bulak nga gipang sikwat diri sa tanom ni Shirley. Damo kay sila bulak diri oy. Daghan kay sila bulak diri. Makahappy daghan kay bulak. Okay. Naghimo nami og panimbahon early in the morning. Yan ang sister ko nga very supportive. Asawa sa among driver nga very energetic. Oo. Enjoy kayo mi dere sa 2 days na mga bisita sa among mama sa iyang ika-82nd birthday. So to among eldest busy pud siya. Bugnaw kay diri sa Alibayon daw aircon. So many chicken. Chicken nito. Damo sila manok di.
ipangdala ni pastor ang iba. Oo. No? Happy na? Bye. We are now leaving Alibayon. Bye-bye Alibayon. Mani ang mga gian padulong sa Macbeth. Saging gapon. Damo gapon. Saging gapon. Dalo nga damo saging ari damo gapon saging di. May kuan man may daon pud dahon saging di. Oh, man kanang ka rabiran, mga rubber trees damo pud diri sa Alibayon. Kakao damo. Oh, damo pud sagbot. Pero may na lang kay simentado ang dalan. Oh, not so batchy. Not so batchy. Oh, mga rubber trees. Oh, one lane lang galing dire, one lane. Oh, muna nga ingat-ingat.